Tulo ka menor de edad nga mga batang babae ang patay human na anod sa tubig baha ang ilang gisakyang motorsiklo sa Libona, Bukidnon. Inahan ug amaamang rider na luwas. Ani report. Patay na dihang nakitaan sa mga rescuers sa munisipyo sa Libona, Bukidnon ang tulo ka mga batang babae nga nag-edad og 12, 8 ug 6 anyos human nga naanod sa tubig baha ang ilang gisakyan nga motorsiklo kung asa gimaneho pa mismo sa ilang amahan sa Bubunawan River sa barangay Kapihan kagahapon. Sumala sa mga nakakita nga sakay sa motorsiklo ang magbanay, lakip ang tulo ka menor de edad nga mga bata. Nawadan matud pa og brake ang ilang motor. Hinungdan nga may diretso sa nabahaan nga spillway ang ilang motor. Katong driver yang ama iyang gi-segunda ang motor kaya ruminay ang dagan. Dayon pagkusog po man daw, iyan na pong primera. Wa siya kabantay nga sa iyan karato siguro kay kargado ba siya kay tulo ka bata ba iyang karga o isa ka inahan. So lima sila tanan. O si buatan, paglikwat nga na neutral man na sir, na dili naman niya mabalik pag primera. Wa na ginapugnan sa driver, naabot yun sila dito sa baha. Luwas ra nga nakalangoy paingon sa daple ng ilang inahan ug amahan nga rider. Apan ang tulo ka mga bata ang naanod. Pasado alas 6 sa gabi, unang nakita ang lawas sa 12 anyos nga bata. Gisuwayan pa kini og revive sa mga rescuers ug daling gidala sa ospital. Apan gideklarang patay sa mga doktor. Samtang kaganinang buntag, na-recover sab sa mga otoridad ang lawas sa 6 ug 8 anyos nga mga bata duulang sa lugar kung asa sila naanod. Ang hunahuna sa driver ato daw, na dito na lang niya ipahurong sa tubigan kay bahalag dito sa tubigan, hindi man sila maunta kaya ilang ibangga atong mga kural. Wa sila nagdahom nga nagbaha na lang diay. Sa karon kasamtangan nga ginaplastar na ang patay lawas sa tulo ka mag-igsuong mga batang babae. Samtang nagpahimangno sab ang otoridad sa mga mulabang sa maong spillway nga kanunayon ang pag-igmat ilabi karong panahon sa tag-ulan. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.